Magampo tantanan. Balaan og maluluyon among Amahang Dios nga nagahigugma kanamo. Nagapasalamat kami tungod sa imong dakong grasya. Naluoy ka kanamo nga ning palayo kanimo og nagkinabuhi sa sala. Ang among Ginoong Hesus ang nagpas-an sa tunglo og silot nga angay kanamo. Yugasan niya ang among mga sala hangtod sa hangtod pinagi sa iyang bililhong dugo. O gihatag kanamo nga kami kay walay bisan unsa nga gibuhat. Ang kaluwasan ug may mayaong paglaom nga makasulod sa imong walay katapusan nga gingharian. Nagapasalamat kami kanimo tungod niining tanang grasya. Karon, kaming mga nakadawat sa kaluwasan kay nagapasalamat nga nagakatigom kauban sa imong atubangan aron daygon ang imong grasya, magtuon sa imong pulong o magkaadunay balaan nga pakigambitay sa Ginoo. Nagtuo kami nga nagauban ka kanamo bisan karong panahon na. Tanawang matag usa kanamo, kupti kami sa imong maluluyon o makagagahom nga kamot. O baghua o himua kami nga hingpit pinagi sa imong gugma, pulong o gahom sa Espiritu Santo. Aron makakinabuhi kami sa nahibilin namong kinabuhi, ingon nga imong mga anak nga walay igakaulaw. Uban ni ang among mga iglesia sa tibuok nasod o ang daghang mga iglesia sa tibuok kalibutan. Ingon sa mga kaigsuonan nga bisan sa kalisdanan, kay gikuptan nila og maayo ang ilang pagtuo o nagapaambit sa ebanghelyo. Liguna sila pinagi sa imong kusog ug pulong aron maisugon nila nga isangya ang imong ebanghelyo. Madala ang daghang mga nangawala nga kalag diha kanimo ug matuman ang imong dakong buluhaton sa kaluwasan. Ginoo, ihatag diri kanamo ang pulong nga gikinahanglan namo karon ug giyahi ang among mga dalan. Bisan karon, tabangay kami nga masabtan ang imong balaan nga kabubuton ug ang pulong nga gusto nimong ipaambit dinhi kanamo. Kining tanan among giampo sa pangalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Atong tanawon sa Biblia sa Mateo chapter 22. Mateo chapter 22, gikan sa verse 1 hangtod sa verse 14. Atong basahon. Sa verse 1, Mateo 22 verse 1 hangtod sa 14, ug sa mitubag si Jesus, nagsulti pag-usab kanila sa sambingay nga nagaingon, ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga nakumbira sa kasal sa iyang anak. O gipaadto niya ang iya mga ulipon aron panawgon nila ang mga dinapit sa kasal ug nagdumili sila sa pag-adto. Gipadtuan na usab niya sa laing mga ulipon nga nagaingon, ania karon. Nandam ko na ang pagkaon, ang akong mga nati o mga hayop nga mga gipatambok na nga ihaw ug ang tanan nahikay na gayud. Umari kamo sa kasal. Apan wala sila magtagad niini ug nanlakat sila. Ang usa sa iyang kaugalingong uma, ang usa sa iyang patigayon, ug ang uban na nagdakop sa iyang mga ulipon. O kini gipasipalahan nila o gipamatay apan ang hari nasuko. O gipadtuan niya sa iyang mga sundalo o gipalaglag niya kadto mga mamumuno o gipasunog ang lungsod nila. Nag-ingon sa iyang mga ulipon, sa pagkamatuod ang kasal nahikay na, apan ang mga dinapit dili mga takos. Busa, pangadto kamo sa mga kinasang-an sa mga dalan, ug ang tanan nga hingkit-an ninyo, dapitan ninyo sa kumbira sa kasal. Ug sa nanagpanlakaw kadto mga ulipon sa mga dalan, ilang gitigom ang tanang mga hingsugatan nila, mga dautan o mga maayo, ug ang kan-anan sa kasal na puno sa mga dinapit. Ug misulod ang hari,
Sa pagtan-aw sa mga dinapit, hingkit-an niya didto ang usa ka tawo nga wala magsulob sa biste nga alang sa kasal. Ug siya mingon kaniya, "Abyan, nganong misulod ka dinhi nga wala ikaw ing biste nga alang sa kasal?" Ug mihilom siya. Unya ang hari nag-ingon sa mga sulugoon, "Gapusan ninyo siya sa mga tiil ug sa mga kamot, ug isalibay ninyo siya sa kangitngitan sa gawas. Dito mahitabo ang paghilak ug ang pagkagot sa mga ngipon. Kay daghan ang mga gipanawag, apan diriyot ra ang mga napili." Hangtod dinhi. Ang summer retreat nga atong gihulat kay pipila ka adlaw na lamang. Magsugod kini sa Biyernes sa July 11. Niini nga summer retreat, nagalaom kita nga mas daghang mga tao ang magakatigom kaysa kaniadto. Sa average, sobra 10,000 ka mga tao ang gaapil sa kada retreat. Pero nagtuota nga mas daghan ang moapil sa ato karon. Sama sa atong naibaluan, ang atong labing bililhon nga buluhaton nga mga gitubos, samtang nabuhi nining kalibutan, kay ang pagpaambit sa dakong grasya sa Dios, ang kaluwasan o kinabuhi nga walay katapusan, sa daghang makaluluoy nga mga kalag nga wala makahibalo, aron mas daghang kalag ang maluwas. Kini mao ang kabubuton sa Dios ug alang niini nga katuyuan, ang Dios miingon nga siya mapailubon nga naghulat. Sa ikaduhang Pedro, chapter 3, verse 8. Ang usa ka adlaw sa atubangan sa Ginoo ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Siyempre, ang panahon sa pagkamapailubon sa Dios kay adunay katapusan, sama sa atong nahibaluan. Gikan sa Mateo 24, verse 14, ug giwali kining maayong balita sa gingharian sa tibok nga kalibutan, aron sa pagmatuod sa tanang mga nasod, ug unya magaabot ang katapusan. Sa atong panahon, ang ebanghelyo kay gisangyaw sa tibok kalibutan. Ang Biblia nga anaa kanato kay gihubad na halos 3,000 ka mga pinulungan sa tibok kalibutan. Padayon kini nga gisangyaw, nga gisigurado nga walay bisan kinsa ang magaingon nga wala ko motuo tungod kay wala ko makadungog sa ebanghelyo. Sama sa mga verse nga atong gibasa, sama kini sa kumbira nga giandam sa Dios para sa mga tawo nining kalibutan. Verse 2, ang kaharian sa langit sama sa usa ka hari nga nakumbira sa kasal sa iyang anak. Wala lamang siya nag-andam o kumbira para sa iyang anak, kundili pinaagi sa iyang bugtong anak, si Hesukristo. Nagatinguha ang Dios nga mamguhan sa tanang mga tao ang iyang grasya ug maluwas sila. Nagatuo kita nga ang panahon sa mapailubon nga pagulat kay hapit nang mahuman sa atong panahon. Unsa kadako nga grasya o panalangin nga sa katapusan sa panahon nakaabot kita sa pag-ila sa grasya sa Dios ug nakadawat og kaluwasan, gilain ingon nga mga balaan niini nga kalibutan ug nakaangkon kita og may mayaong paglaom nga makasulod sa walay katapusan nga gingharian sa Dios. Bisan pa man, dili ta malipay sa atong kaluwasan lang, kundi pansinon pud nato ang daghan pang mga tawo nga dili luwas sa atong palibot. Tungod kay kabubuton sa Dios para kanila nga maluwas, kinahanglan natong ipaambit ang ebanghelyo ngadto kanila para mahitabo ang buluhaton sa pagluwas sa daghang mga kalag.
Sa bersikulo nga atong gibasa sa verse 2, ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga nagakumbira sa kasal sa iyang anak. Ang pulong gingharian sa langit nga gihulagway pinaagi ining pulonga kay nagpasabot sa buluhaton sa pagluwas sa mga tao niining kalibutana o sa pagdala kanila sa gingharian sa Dios. Kini kay sama sa usa ka hari nga nagsaulog sa usa ka kumbira sa kasal. O giingon sa verse 3, o gipaadto niya ang iyang mga ulipon aron panawgon nila ang mga dinapit sa kasal. Tinuod niya kini ang kumbira nga giandam sa Dios para sa tanan nga mga tao sa kalibutan. O sama sa kumbira ni Haring Ahasueros nga nagdugay og pila ka mga adlaw. Karon, ang mga nakasabot sa grasya sa Dios o naluwas kay adunay mahimayaong paglaom nga makasulod sa kinabuhi nga walay katapusan o sa kingharian sa Dios. Pagkahuman buhata sa Dios ang tanan sa kalibutan, sa katapusan gibuhat sa Dios ang tao. Giingon sa Genesis 1:27, gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babae iyang gibuhat sila. Gibuhat sa Dios ang tanan nga butang para sa tao, ug ang tao kay gibuhat para sa kabubuton ug kahimayaan sa Dios. Ang pagbuhat ingon sa dagway sa Dios kay wala kini magpasabot sa atong pisikal nga lawas kundili sa atong kalag. Ang atong kalag kay espiritual nga binuhat sama sa Dios, makahimo sa pagsulod sa walay katapusan nga langit. Giingon sa Juan chapter 4 verse 24, ang Dios kay espiritu. Ang atong kalag nga espiritual nga binuhat nga sama sa Dios kay dili mahuman sa pila ka dekada nga kinabuhi dinhi nga kalibutan ug sundan og kamatayon, kundili pagkahuman sa kamatayon pwede tang mabuhi hangtod sa walay katapusan nga gingharian sa Dios ug malipay sa kahimayaan kuyog niya. Gibuhat sa Dios ang tao ingon sa iyang dagway para tagaan ta og kinabuhi nga walay katapusan ug sa mahimayaong paglaom niini. Mao nga giingon sa mga salmo, mga awit 49:20, ang tao nga naa sa kadungganan ug dili makasabot masama sa mga mananap nga mga hanaw. Tao nga naa sa kadungganan. But pasabot nga mas labing importante ang atong pisikal nga lawas nga mabuhi sa pila ka dekada ug unya pagkahuman mamatay, mao ang dili importante. Pero ang atong kalag kay dili mamatay. Pero mahimo kini mabuhi hangtod sa kahangturan kauban ang Dios sa iyang gingharian. Kay kita gihimo para sa walay katapusan nga plano ug tumong sa Dios. Gitan-aw sa Dios ang tao nga mas pinakaimportante. Pero ang mga wala makasabot kung unsa ang tinuod nga importante kay sama sa mga hayop. Ang mga tao kay dili hayop. Ingon sa Ecclesiastes 3:21, kinsabay nasayod sa espiritu sa tao kung kana mosaka ba sa hitaas o ang espiritu sa mananap kung kana manaog ba padulong sa yuta. Ang mga hayop kay walay hulagway sa Dios ug ang espiritu sa hayop kay mortal. Kung mamatay sila, mubalik sila sa abog. Ug ang espiritu kay mahuman ug mamatay. Pero giingon sa Ecclesiastes 12:7, ug ang abog mubalik ngani sa yuta ingon sa kaniadto. Ug ang espiritu mubalik ngadto sa Dios nga mao'y naghatag niini. Ang mga tao kay
ana ay lawas o espiritu. O kung mamatay ang lawas, mobalik kini sa abog kung asa kini naggikan. Pero ang espiritu nga gibuhat sumala sa dagway sa Dios kay mubalik sa Dios. Ayaw ninyo kini kalimti. Ug kung ang kinabuhi sa usa ka tawo diri sa kalibutan puno man sa anaa ug kalisod, kay matapos gihapon kini sa kamatayon, mao nga wala sila'y kalainan sa mga hayop o mananap. Sa Isaías 49:5, kay ako dungganan sa mga mata ni Jehova. Ngano nga ako dungganan sa mga mata sa Dios? Bililhon sa mga ginikanan ang mga anak nga ilang gipakatao tungod kay konektado kanila ang ilang mga kinabuhi. Tungod kay adunay o ana ay espiritu ang mga tao nga gibuhat ingon sa dagway sa Dios. Ug ang tumong sa pagbuhat sa mga tao kay para mabuhi hangtod sa kahangturan kauban ang Dios sa iyang gingharian. Giisip sa Dios ang mga tao nga pinakaimportante. Pero kung dili kini masabtan sa mga tao, gihuna-huna nila, ngano ba nga importante kini? Sa kaadlaw kitang tanan mga matay, sa ingon ana ingon ani nga paagi, nagtuo sila nga maayo ra mabuhi nga walay pag-amping ug himuon ang bisan unsa nga gusto nila. Tungod kay wala nila masabtan kung unsa bagyod ang tao. Bisan ang mga karaang tao, moingon sila, sa tanan nga mga butang sa taliwala sa langit ug yuta, ang mga tao ang pinakaimportante. Ngano importante man ang mga tao? Tungod sa ilang kalag. Busa, gihimo sa Dios kining kalibutan, apil na ang mga tanom, ang tanang klase sa hayop o mananap, ang tagsa-tagsa sa ilang klase, kay para sa mga tao. Ang mga tanom o mga hayop kay anaa para mahatag ang gikinahanglan sa mga tao mintras nabuhi pa diri sa kalibutan. Bisan pa man, ug ang kinabuhi nato sa kalibutan kay mahuman, dili kini mahuman sa kamatayon. Pagkahuman sa kamatayon, nay kinabuhi nga walay katapusan. Giingon sa Job 19:26, ug sa tapos ang akong panit, bot pasabot nga ang lawas mo balik sa abog kung kini mamatay. Sa Ecclesiastes 12:7, ug ang abog mo balik kani sa yuta ingon sa kaniadto. Ug ang espiritu mo balik ngadto sa Dios nga mo'y naghatag nini. Sa dili pa mobalik ang espiritu sa Dios atong hinumduman nga ilhon ang Dios ug buhata ang maayo nga relasyon sa iya. Kung ang mga tao dili makasabot niini, sila sama sa mga hayop o mananap. O tingali mas grabe pa. Tungod kay ang mga mananap o hayop kay walay kalag. Ang ilang kamatayon mao ang katapusan. Apan tungod kay ang mga tao adunay mga kalag, ang ilang pisikal nga kamatayon dili mao ang katapusan. Adunay walay katapusan nga kalibutan human sa kamatayon. Ingon sa giingon sa Hebreo 9:27, og ingon nga kini ginatudlo alang sa mga tao ang pagkamatay sa makausa ug sa tapos niini ang paghukom. Ang mga dili luwas mag-atubang sa paghukom tungod kay sila wala maluwas ug makasinati sa ikaduhang kamatayon. Ang linaw nga kalayo. Ang linaw nga kalayo sa sinugdan dili para sa mga tao. Sa Mateo 25:41, gisulti kini sa dili luwas nga mga kalag. Palayo kamo kanako mga dautan ngadto sa kalayo nga walay katapusan nga gitagana alang sa yawa ug sa mga manulunda niya. Ang Dios wala maglalang sa yawa sa sinugdan.
o sila gibuhat sa ilang kaugalingon. Sa wala pa gilalang ang mga tao, gibuhat sa Dios ang espesyal nga mga binuhat nga gitawag nga mga anghel. Dili ba? Ang mga manulunda gilalang usab alang sa walay katapusang katuyuan sa Dios. Busa, dili sila mupuyo sa yuta sa mubong panahon ug unya mamatay. Pinaagi sa yawa nga misupak sa Dios o pinaagi sa impluwensya sa yawa niini nga kalibutan, ang katawhan sa Dios gisulayan og giputli sa mubo nga panahon. Sa diha nga ang buhat sa Dios mahuman, ang yawa moadto sa walay katapusan nga linaw nga kalayo. Ang dili luwas nga mga tawo gisultihan nga sila moadto sa walay katapusan nga linaw nga kalayo nga giandam alang sa yawa ug siyang mga anghel. Apan tungod kay ang mga tawo wala makasabot niini, sila nagunahuna nga kini maayo nga magpuyo nga walay pagtagad o moadto bisan asa sa ilang gusto, dili ka na sakto. Busa, kung mamatay ang usa ka tawo, mag-atubang sila sa paghukom. Ang dili luwas makasinati sa walay katapusang ikaduhang kamatayon. Sila mosulod sa linaw nga kalayo nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Apan ang mga naluwas human sa kamatayon, dadon sa Dios ang ilang mga kalag ngadto sa walay katapusan nga gingharian. Ang katuyuan sa Dios sa paglalang sa mga tao, dili aron sila mabuhi og pipila ka dekada sa yuta ug unya mamatay. Kining pipila ka dekada sa yuta usa ka proseso sa pagpangandam alang sa pagsulod sa walay katapusan nga kalibutan. Busa, samtang nagkinabuhi niining kalibutan kinahanglang makaila kita sa Dios. Magtukod og gustong relasyon uban kaniya ug mudawat sa iyang grasya sa kaluwasan aron makasulod kita sa walay katapusang langit. Ang pagsabot niini nga grasya, ang pagdawat sa kaluwasan ug ang pagbaton sa kinabuhing dayon mao ang katuyuan ngano nga ang mga tawo na tawo dinhi sa kalibutan. Kung kini dili masabtan, walay tinuod nga paglaom o katuyuan. Kita walay kalainan sa mga mananap, apan ang mga mananap, kung mamatay sila, wala na sila. Para sa tao, ang kamatayon dili mao ang katapusan. Kung natao pa lang siya ingong mananap, ang kamatayon na unya ang katapusan. Apan karon sa Mateo 22, si Jesus miingon nga iyang ihatag ang grasya sa Dios ngadto sa mga nagpuyo niining kalibutana. O hatagan sila sa paglaom sa kinabuhing dayon ug sila makasulod sa langit. Mao kana ang kumbira nga giandam sa Dios. Sa Mateo 22 verse 2, ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga nagakumbira sa kasal sa iyang anak. Siyempre, ang hari nagsulti pinaaging mga sambingay bahin sa Dios. Atong gidapit niining summer retreat kadtong mga tao nga wala makaila sa Dios. Wala mahibalo kung unsa ang kaluwasan ug kinsa nagbutang sa ilang paglaom niining kalibutana. Atong gidapit sila sa pagkahibalo pinaagi niini nga Biblia. Kung kinsa ang Dios, kung unsa ang tao sa atubangan sa Dios, nga kini dili matapos sa kinabuhi dinhi sa yuta sulod sa pipila ka dekada og dayon mamatay. Nagingon sa Hebreo 9:27 og giingon nga kini ginatudlo alang sa mga taong pagkamatay sa makausa sa tapos nini ang paghukom. Ang dili luwas pagahukman og moadto sa linaw nga kalayo ang kaduhang kamatayon. Giingon nga ang mga naluwas dili pagahukman sa silot. Sa Juan 3:18 ang mutuo kaniya dili hinukman sa silot. Musulod siya sa walay katapusang gingharian sa Dios nga dili pagahukman. O kadtong naluwas, kita ang unang nakadawat ni anang talagsaong kaluwasan. Daghang mga tao ang nagunahuna nga makugihon nga moadto sa simbahan
Makugihon nga nagtuman sa adlaw nga ipapahulay, nagampo, nagalagad, nagbuhat sa maayong mga buhat, o naghatag daghang mga halad. Sila na gunahuna nga sila adunay maayong pagtuo ug sila moadto sa walay katapusan nga langit. Daghang mga tao ang ingon ni ana. Ang ingon ni ana, ang pag-adto sa simbahan ug ang pagkamakugihon usa ka maayong pagtuo. Siyempre, adunay usa ka butang nga sayop gikan sa sinugdanan. Mao kinahinungha ang hinungdan ngano nga daghang mga Kristohanon ang wala maluwas ug nagpuyo sa usa ka dili klaro nga relihiyoso nga kinabuhi. Kinahanglan natong isangya ang ebanghelyo ngadto kanila. Giingon sa unang Timoteo 2:4 nga nagatinguha sa tanang mga tao nga mga luwas ug makadangat sa pag-ila sa kamatuoran. Nga nagatinguha sa tanang mga tao nga mga luwas ug makadangat sa pag-ila sa kamatuoran. Bisan pa nga ang mga tao niining kalibutana mitalikod sa Dios ug naglakaw sa sala. Ang Dios adunay kaluoy ug nahigugma kanila tungod kay sila adunay espiritu ug kalag. Busa aron sa luwas kanato, iyang gipadala ang iyang bugtong anak sa dagway sa tao ug siya kinsa walay sala namatay sa krus puli kanato. Sadyang si Jesus namatay sa krus. Misinggit si Jesus sa usa ka makusog nga tingog nga nagaingon, Eloy, Eloy, lama sabachthani. Nganong nga kung hubaron, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Niadtong panahona si Jesus nga gilansang sa krus hingpit nga gibiyaan sa Dios. Ngano nga siya gibiyaan? Yang gihatag ang iyang bugtong anak puli kanato alang sa atong mga sala aron kita nga mituo dili biyaan talagsaon gayud kini. Karon, gipasaylo na ni Jesus ang atong mga sala hangtod sa kahangturan pinagi sa pag-ula sa iyang dugo. O gilaglag ang gahom sa kamatayon pinagi sa iyang pagkabanhaw. Naghatag kanato og mahikap nga ebidensya. Kung wala pa mabanhaw si Jesus, dili nato mahibaluan kung gipadala ba siya sa Dios o namatay ba siya alang sa atong mga sala o namatay ba siya nga dili matarong o namatay ba siya alang sa iyang kaugalingong mga sala sama sa giingon sa uban. Apan ingon sa giingon sa ikaduhang Korinto 5:14 ngang usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nga matay. Siya nga walay sala, ang usa, ang bugtong anak sa Dios, namatay alang sa mga sala sa tanang tao sa kalibutan. Busa unsa ang gisulti sa Juan 1:29, tan-awa ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Si Jesus mao ang kordero sa Dios nga gipadala sa Dios. Gibutang sa Dios kaniya ang sala sa tibuok kalibutan. Miingon siya sa Isaias 53:6, o gibutang ni Jehovah diha kaniya ang kasalanan nato nga tanan. Alang sa kasalanan sa tanang makasasala nga mitalikod sa Dios, si Jesus namatay o gihukman puli kanato. Miula sa iyang bililhong dugo aron sa pagpasaylo sa atong mga sala. Hangtod sa kahangturan. Sa dihang namatay si Jesus, mingit-ngit ang langit sulod sa 3 ka oras. Adunay usa ka linog pod. Milinog. Mihilak ang langit o mihilak ang yuta. Gitalikod usab sa Dios ang iyang naong. Gibiyaan siya ni adtong panahona. Makaluluoy nga namatay ang Ginoo imbis nga ang mga makasasala biyaan. Wala kini matapos dinhi. Gilaglag sa Ginoo ang gahom sa kamatayon ug nabanhaw pag-usab. Aron kita makatuo nga siya mao ang Ginoo sa atong kaluwasan ug siya mahimong Ginoo sa kinabuhing dayon ug paglaom.
Ang mga disipulo nga nagsunod kang Hesus sa sulod sa tulo ka tuig ug tunga, bisan hini mga disipulo wala makahibalo kung si Hesus gyud ang Kristo. Bag-o siya nabanhaw. Kung si Hesus wala pa mabanhaw gikan sa mga patay, kung wala siya mabuhi pag-usab gikan sa mga patay, tingali walay usa nga mosalig kaniya. Apan sama sa giingon ni Hesus, iyang gilaglag ang gahom sa kamatayon ug nabanhaw gikan sa mga patay. Wala lamang niya gitubos ang atong mga sala, apan gipamatud-an usab niya nga siya mao ang Kristo ug mituo kita niini. Busa sa buhat o gawa 17, siya miingon sa mga buhat 17:31 nga iyang gihatag ang pasalig sa tanang mga tao sa pagkaagi nga siya nabanhaw kaniya gikan sa mga minatay. Ang pagabanaw ni Hesus mao ay pamatuod nga si Hesus mao ang Kristo nga may kuha sa atong mga sala. Ug sa wala pa si Hesus gibayaw ngadto sa langit, ang nabanhaw nga Hesus napakita sa iyang mga tinunan ug miingon, ang pakigdait ingon nga ang Amahan nagsugo kanako sa maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Ang balaan ug walay sala ang bugtong anak sa Dios, iyang gipas-an ang tanang kasal-anan sa kalibutan ug namatay sa krus. Midawat sa labing bugat nga silot ug tunglo nga angay sa mga makasasala. Nag-ula siya sa iyang dugo. Human mabanhaw si Hesus, miingon siya, ang pakigdait ingon nga ang Amahan nagsugo kanako sa maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Gipadala sa Dios si Hesus sa kalibutan aron mamatay sa krus alang sa mga sala sa kalibutan ug mag-ula og dugo aron ang usa ka tawo mamatay alang sa tanan ug makadawat sa tunglo o paghukom nga angay sa mga tawo. Human siya mabanhaw, si Hesus nagpabilin sa yuta sulod sa kapatan kaadlaw, nagpakita sa daghang mga tao. Siya miingon, ang pakigdait ingon nga ang Amahan nagsugo kanako sa maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Gisulti niya kini dili lamang sa iya mga tinun-an, kundi usab sa tanan nga naluwas pinaagi kaniya. Kanato, sa maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Og pagkahuman, John 20:22, ug sa nakapamulong siya niini, miginhawa siya kanila ug miingon kanila, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Ang rason nga iyang gihuypan sila og miingon, dawatang Espiritu Santo, tungod kay ang Espiritu Santo mao ang Espiritu ni Kristo nga namatay o nabanhaw. Kini mao ang Espiritu sa pagkabanhaw. Busa karon sa tanang nangaluwas, ang Ginoo naghatag og kinabuhing dayon ug paglaom. Napakita siya sa iyang kaugalingon pinaagi sa pagkinabuhi sulod sa kapatan kaadlaw o 40 kaadlaw. Ang pakigdait ingon nga ang Amahan nagsugo kanako sa maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Gisugo sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak aron mamatay alang sa tanang tao. Aron siya ang mudawat sa silot ug sa tunglo nga angay unta alang sa tanang tao sa kalibutan. Gisugo si Hesus ug namatay sa ingong paagi. Mao kini ang pasabot sa ikaduhang Korinto 5:14, kay ang gugma ni Kristo nagapugos kanamo, kay nagahukom kami sa ingon ini. Yang usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nangamatay. Ang kahulugan niini, usa ka tawo ang namatay alang sa tanan. Kita unta ang angay mamatay tungod sa atong mga sala. Apan pinagi sa pagtuo, mituo kita sa grasya nga gibuhat sa Dios. Nga si Hesus namatay alang kanato ug pinagi sa pag-ula sa iyang dugo. Ang atong mga sala gipasaylo hangtod sa kahangturan. Ug pinagi sa pagtuo, nadawat nato ang kapasayloanan sa sala ug ang kaluwasan. Sa dili pa misaka si Hesus balik sa langit,
Unya si Jesus bingon pag-usab kaninyo ang pakigdait ingon nga amahan nagsugo kanako, ang maong pagkaagi ako nagasugo kaninyo. Ang pasabot niini gipadala si Jesus aron mamatay sa krus ug mag-ula sa iyang dugo isip halad nga pantubo sa atong mga sala. Ug karon sila nga mingtuo sa iyang gibuhat, gipadala usab aron ipahibalo sa uban ang kamatuoran nga natuman na ni Jesus ang tanan. Sila nga mingtuo sa iyang gibuhat, gipadala usab aron ipahibalo sa uban ang kamatuoran nga natuman na ni Jesus ang tanan. Apan unsaon man nila pagtawag kaniya nga wala nila pagtuo ug unsaon nila pagtuo kaniya nga wala nila hidunggi. Ug unsaon man nila ang pagpakadungog nga wala may magwawali ug unsaon sa pagwali nila gawas kung sila ipadala. Ingon sa naisulat na pagkatahom sa mga tiil ni adtong mga nanagwali sa maayong balita sa pagigdait ug nanagdala sa malipayong balita sa mga maayong butang. Roma 10:14-15. Bisan pa man nga namatay si Jesus sa krus ug nabanhaw pag-usab, ug hangtod sa kahangturan iyang gitubos ang atong mga sala. Kung wala kini gipadayag sa mga unang naluwas, kung walay magwawali, dili kini madungog sa uban. Ug kung dili nila madungog, dili sila motuo. Giingon, unsaon nila pagtuo kung wala sila makadungog? O giingon usab, unsaon sila pagwali kung wala sila ipadala? Kinsa man ang gipadala, dili lamang ang mga apostol apan kita usab nga unang naluwas. Gipadala sa Dios aron ipahibalo ang ebanghelyo ngadto sa mga wala pa maluwas, aron maluwas ang ilang kalag. Kung kita gipadala, nganong dili kita magwali? Nganong dili nato kini ipaambit? Ug mingon sila kaniya si Jesus, ug mingon si Jesus, ug sa nakapamulong siya niini, miginhawa siya kanila. Ug mingon kanila, gawatan ninyong Espiritu Santo, yang bisan kinsa nga mga sala nga inyong pasayloon, kana ginapasaylo kanila. Sayop ang pagsabot sa Catholic Church bahin niini. Ug nagtuo sila nga ang otoridad sa pagpasaylo sa sala unang gihatag kang Pedro nga adunay yawi sa langit. Ug tungod kay dili kini mahimo ni Pedro nga siya lang, ilang gihatag kini sa katungod sa mga pari nga ilang ginahuna nga naglihok isip nga representante sa pagpasaylo sa mga sala sa ubang tao. Mao kon ang pari musulti nga napasaylo na ang imong mga sala, napasaylo na kini. O kung musulti siya nga magapadayon ang imong sala, magapadayon kini apan dili kini mao ang tinuod. Ang kaluwasan nagagikan sa pagtuo sa kamatuoran nga si Jesus ang midawat sa silot para kanato sa krus. Ang iyang dugo giula og natuman ang walay katapusang pagpasaylo. Kung motuo kanini, maluwas ka apan kung dili ka maluwas. Busa unsaon man nila pagpaminaw kung walay magwawali. Kung ang mga unang naluwas, mihilom og mga magwali nan walay maluwas. Ingon usab kini kanato karon. Ang rason nga nung kita unang naluwas o unang giluwas sa Dios dili tungod kay mas maalamon kita kaysa uban o tungod kay special kita, kundi tungod kay unang giluwas kita sa Dios aron ipahayag nato ang ebanghelyo sa mga wala pa maluwas. Mao nga sa Salmo 116 verse 12 o Salmo 116 verse 12, unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niya mga kaayuhan kanako. Unsa man ang mga maayong gibuhat sa Ginoo para kanato, mao kini namatay si Jesus alang sa atong kaayuhan. Nag-ula sa iyang dugo ug ipasaylo ang atong mga sala hangtod sa walay katapusan. Ug yang gibiyaan ang saad nga kung ang ebanghelyo mawali na sa tibok kalibutan, siya mobalik. Busa, unsa man ang atong buhaton, kinahanglan nato wali ang kamatuoran. Kung ang mga unang naluwas, mutikom sila mga baba o wala magwali, walay maluwas. Sa Proverbs 24:11, bisan pa nga kini gisulat sa kalibo ka tuig sa wala pa miabot si Jesus, gisulat kini ni Solomon. Proverbs 24:11. Luwason mo kadtong nangadala ngadto sa kamatayon, ug kadtong mga naandam na aron pagapatyon tan-awa nga sila imo magunitan. Ang tanang mga tao ginadani sa gahom sa sala, kamatayon ug ni Satanas. Sila ginadani paubos ngadto sa impierno. Luwason mo kadtong mga nagadala ngadto sa kamatayon ug kadtong mga naandam
Naandam na aron pagapat yun tanawa nga sila imong magunitan. Nagpasabot kini nga dili nato sila pasagdan. Kinahanglan nato silang walihan aron sila maluwas. Kung ang mga unang naluwas kay naghilom ang ilang baba, nagkinsa naman ang maluwas. Walay maluwas. Busad ako kayo ang atong responsibilidad. Kung atong ipanugilon ang ebanghelyo, adunay mga kalag nga mahimong maluwas. Apan kung dili nato kini ipaambit, ang mga kalag nga angay unta maluwas mahimong mawala hangtod sa kangturan. Ang misyon nga kini gihatag kanato. Sumala sa gisulti sa Mateo 22, ang gingharian sa langit sama niini. Sama kini sa pagpangandam alang sa mga tawo nga paingon unta sa imperno. Aron sila mahimong mga tawo sa langit. Giingon sa Mateo 22 verse 2, ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga nag-andam og dakong kumbira alang sa kasal sa iyang anak nga lalaki. Sa karaang panahon, kung ang hari mag-andam og kumbira para sa iyang katawhan, kini usa ka dako kaayo nga panghitabo. Sa basahon ni Esther, ang hari sa Persya nga si Ahasuero naghimo og usa ka kumbira para usab sa usa ka reyna. Ang maong kumbira milungtad og daghang mga adlaw apan siyempre ang kumbira wala magdugay og natapos sa gihapon. Sakto ba? Bisan pa man nga sila nangaon, nangalipay og nagkanta og ang nag-awit, ang kalipay niadtong panahon na kini wala magdugay og natapos sa usab. Apan ang kumbira nga giandam sa Dios dili kini dali ra. Ang mga luwas kanunay nga adunay kumbira samtang buhi pa sila nining kalibutana. Sa Proverbs 15:15, giingon ang tanang mga adlaw sa mga sinakit, mga kadaot man, apan kadtong adunay malipayong kasing-kasing may kumbira sa kanunay. Giingon ang tanang mga adlaw sa mga sinakit, puno sa kasamok, apan ang may malipayong kasing-kasing adunay kumbira sa kanunay. Para sa mga luwas, adunay kumbira kanunay. Adunay kalipay sa kalag. Nasayod kamo nga ang luwas nga tao adunay kalipay o kalinaw nga dili makabot sa bisan kinsa nining kalibutana. Sakto ba? Busa sa Salmo 4:7 o awit 4:7, nagbutang ikaw og kalipay sa akong kasing-kasing, labaw pa kaysa ilang hingbatunan sa panahon nga midaghan ang ilang trigo ug ang ilang duga sa paras. Adunay kalipay sa sulod sa usa ka tawo nga luwas o gitakda kini sa Dios. Ikaw ang nagbutang og kalipay sa akong kasing-kasing, labaw pa sa unsay naa sa kalibutan. Bisan pa sa panahon nga daghan og mga butil og bino, ang mga tao sa kalibutan nagakalipay sa kadagaya sa ilang pagkaon ug sa mga kumbira diin sila nagasaulog uban ang bino. Nagakalipay sila sa maong mga butang apan unsa ang giingon ni David? Ikaw ang nagbutang og kalipay sa akong kasing-kasing. Nagpasabot kini nga ang kalipay nga gihatag sa Dios dili katandi sa kalipay nga gibati sa mga tao nga adunahan o pagkaon og bino. Ang kalipay nga gihatag kanato dili makabot pinagi sa bisan unsang butang nining kalibutana. O kini mao ang kalinaw nga gikan sa Dios nga walay bisan kinsa nga makasabot. John 14:27 nagaingon si Jesus, kaninyo ibilin ko ang kalinaw, kaninyo ihatag ko ang akong kalinaw. Hatagan ko kamo niini dili sama sa hinatagan sa kalibutan. Kinahanglan dili magkagool ang inyong kasing-kasing ni magtalaw. Ang mga adunay maong kalinaw, adunay dakong responsibilidad nga ipahayag ang ebanghelyo ngadto sa daghang mga tawo nga wala pa maluwas. Busa sa unang Korinto 9:16, nag-ingon si Apostol Pablo, alaot ako kung dili ko iwali ang mayong balita. Sa Proverbs 24:12, ang mga tawo nga unang naluwas, kinahanglan nga ipangwali ang kamatuoran. Kung ikaw moingon, ania karon wala kami mahibalo niini, wala ba siya nga nagatimbang sa makasing-kasing magunahuna niini? Ug siya nga nagabantay sa imong kalag, wala ba siya mahibalo niini?
Kung imo makita ang usa ka tawo nga padulong sa impyerno ug musulti ka, unsa may labot nako kung maadto ba siya sa impyerno o dili? Ug nganong walay kalabutan kini para kanimo? Human pukpukan ni Cain og bato si Abel ug namatay. Mingon ang Ginoo kang Cain, asa si Abel ang imo igsuon? Ug mingon siya, ambot, bantay ba ko sa akong igsuon? Gipatay siya gamit ang bato ug nag-ingon nga wala siya kabalo. Mingon siya, unsa ang gibuhat mo? Ang tingog sa dugo sa imong igsuon nagatuaw kanako gikan sa yuta. Ang dugo ni Abel misinggit ngadto sa Dios. Ginoo, gipatay ako sa akong igsuon gamit ang bato, palihog, panimalos. Ang kasaypanan nga walay hustisya. Ang iyang dugo nagapamulong sa atubangan sa Dios. Ang iyang dugo nagapamulong sa atubangan sa Dios. Uno naa nga nagmaneho ka sa highway o nakakita ka og tawo nga nabangga sa dakong aksidente. Halos patay na o nagahigda sa kalsada. Kung makakita ka o ingon ana o musulti ka, makaluluoy. Hapit na siya mamatay. Apan busy kaayo ko, mao nga padayon lang ko. Kung imo lang baliwalaon ang maong kahimtang o bulakaw, dili ba kini usa ka sala? Sa Santiago 4:17, busa ang bisan kinsa nga nasayod sa paghimog maayo apan dili kini buhaton, sala kini alang kaniya. Ang kalibutan nagtuo nga ang sala maura ang pagbuhat og dautan. Apan kita nasayod nga apil usab sa sala ang paglikay sa pagbuhat og insakto. Busa, unsa man ang labing maayo nga pwede natong buhaton? Kinahanglan nato nga makigsulti sa mga tawo nga padulong sa impyerno mahitungod sa ilang mga kalag. Ipaambit kanila ang pulong sa Dios ug tabangan sila nga masabtan kung unsay gibuhat sa Dios aron maluwas ang ilang kalag. Kinahanglan nato silang tabangan nga masabtan ang grasya sa Dios o imbitaron sila padulong sa kaluwasan. Apan kung nahibalo na kita sa tanan niini og moingon gihapon wala ko'y labot diha. Kung ingon ani, pareho kita kang Cain human niya gipatay si Abel. Ambot, bantay ba ko sa akong igsuon? Makauulaw. Tingali wala kita nakapatay sama kang Cain. Apan ang pagpasagad sa usa ka tawo nga hapit na mamatay, sama kini sa matang sa dili direktang pagpatay o indirect murder. Dili direkta nga pagpatay. Adunay responsibilidad. Kita, nganuman? Dili ba ang usa ka tawo nga naluwas na adunay kalabutan sa mga wala pa maluwas? Sa Salmo 118 verse 17 o awit 118:17, dili ako mamatay kun dili mabuhi ug isaysay ko ang mga buhat sa Ginoo. Ang labing importante nga katuyuan sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan mao ang pagsaysay sa mga buhat sa Ginoo. Pinaagi nini, ang mga tawo makadangat sa kaluwasan. Dako kayo nga butang kung maluwas ang bisan usa lang ka tawo. Bisan pa man kung ang naluwas nga tawo kay sobra ka busy sa iyang kaugalingong mga buluhaton o sa laing hinungdan, kung magpabilin siyang hilom og dili ipaambit ang ebanghelyo sa iyang mga pamilya nga wala pa maluwas, sa iyang mga paryente, mga amigo o mga silingan, moingon ang Dios sa maong tao sumala sa Ezekiel 2:7,
Isulti mo kanila ang akong mga pulong, bisan motuman sila o dili, kay sila usa ka mapang himagsik nga panimalay. Maminaw. Maminaw man ang tao o dili, ilang responsibilidad na kana. Apan kita gikinahanglan gayud nga ipaambit ang pulong, dili tanan nga maminaw mo tuo, ang uban mo tuo, ang uban dili, apan ilang responsibilidad na kana. Sa Mateo 22, gisulat ang bahin sa kumbira nga giandam na sa Dios. Unsay klaseng kumbira kini? Dili kini pisikal nga kumbira o mulungtad lang o pipila ka adlaw, kundi usa ka kumbira nga giandam para sa atong mga kalag. Iyang gipadala ang iyang mga sulugon aron tawgon ang mga giimbitar sa kasal apan dili sila gusto motambong. Kinsa man ang mga giimbitar? Ang unang mga giimbitar mao mga Israelita. Sakto ba? Sa wala pa maabot si Jesus, balik-balik ang gisulti sa mga propeta sa daang tugon ang pag-abot sa Mesiyas nga magaluwas sa mga katawhan. Sila mag-imbitar sa Dios. Sa diyang miabot na ang Mesiyas, angay unta nga dawaton siya isip ang gisaad nga maluluwas apan sa baylo ilang gisalikway siya. Apan dili sila ganahan motambong. Mao nga sa Mateo 22 verse 4, o nagpaadto na usab siya uban pang mga ulipon nga iyang giingnan, ingna ang mga dinapit tan-awa. Nahikay ko na ang akong kumbira, naihaw na ang akong mga baka o ang akong mga nati nga pinatambok og andam na ang tanan, busa pangadto na kamo sa kumbira. Nagsugo pag-usab ang hari o miingon, nagandam ako og dakong kumbira. Nagpasabot nga daghan og lami nga pagkaon ang iyang giandam. Tanawa, andam na ang akong kumbira. Gipatay na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga mananap ug andam na ang tanan. Usa kini ka dakong kumbira. Andam na ang tanan, dili kamo sa kumbira sa kasal, dali kamo sa kumbira sa kasal. Apan dili ba kini katingala? Andam na ang kumbira. Apan ang mga tao wala motambong. Dili sila gusto mo tambong. Huno naa, kung ang presidente sa usa ka dako nga nasod magpahigayon karong adlaw o dakong kumbira o magpadala og imbitasyon sa mga tao, unsa man ang imong reaksyon? Musulti ba ka nga busy kaayo ka? O dili ka gusto mo adto? Dili. Moadto gyud ka kay kini usa ka kumbira nga gianda mismo sa hari. Sulti ang mga gipangdapit tan-awa, naandam ko na ang akong kumbira. Ang akong mga baka ug akong mga pinatambok na ihaw na. Ug ang tanan andam na, umari kamo sa kumbira sa kasal. Dili lamang ang Dios nagpadayon sa pagdapit sa Israel pinagi sa mga propeta sa daang tugon, apan karon iyang gipadala ang iyang bugtong anak diha sa dagway sa usa ka tawo. Siya managsama sa Dios. Sa Filipos 2:6 paingon sa 8 nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios ingon nga usa ka butang nga pag-agaon, kundili naghukas siya sa iyang kaugalingon nga misulob sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa tawo. Ug sa ingkit-an siya sa dagway sa usa ka tawo, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon nga nahimo nga masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon, oo sa kamatayon sa krus. Dili siya ordinaryo nga tao, siya kay sama sa usa ka ulipon. Kabubuton sa Dios nga luwason kita pinagi sa kamatayon siyang bugtong nga anak puli kanato. O si Jesus hingpit nga misunod sa kabubuton sa Dios sa pagtuman sa buhat sa kaluwasan. Mao nga ang Biblia nagpatin-aw nga ang tanan alang sa kumbira giandam na ug karon ang imbitasyon umari ka. Gihatag na. Mateo 22:5 paingon sa 6, apan wala sila magtagad niini ug nanlakat sila. Ang usa sa iyang kaugalingong uma, ang usa sa iyang patigayon, ang uban na nadakop sa iyang mga ulipon ug kini gipasipalahan nila o gipamatay. Mutuo ka ba? Mutuo ba kamo niini? Ang hari nagpadala og mga imbitasyon balik-balik apan sila mibalibad gihapon. Ang uban mingon, nganong gisamok niya kita? Gingnan nato siya nga dili kita moadto, unya ilang gidakop ang iya mga sulugoon.
gipatay o wala gitratar og maayo o gipatay sila. Ang usa miadto siyang uma nga nag-ingon, aduna ko'y trabaho sa uma. Ang lain maingon karon ang adlaw sa merkado kinahanglan kong atimanon ang negosyo. Sadya nga gibalik-balik sila sa pag-awhag sa pag-adto, sila miingon, giingnan kanamo nga dili kami moadto, ayaw na kamo pagsamok kanamo. O gipangpatay ang mga sulugoon. Naghunahuna ba ninyo? Nahununaan ba ninyo kini mga butanga? Unsay bot pasabot nini? Ang unang gidapit o giimbitar mo ang mga Israelita. Ang Dios nagpadala og mapropeta ngadto kanila balik-balik apan wala sila maminaw. Ang Dios nagpadayon sa pagsulti kanila unsa kay importante ang iyang kumbira. Yang tanan andam na ug mihangyo kanila sa pag-anhi apan wala sila. Wala lamang nila gisalikway ang imbitasyon. Ilang gidakop ang mga sulugon. Wala giayo pagtratar sila o gipatay sila. Mutuo ba mo nini? Nagpasabot kini nga dili lamang ang mga Israelita nagdumili sa pagpaminaw sa mga propeta nga gipadala sa Dios. Kung dili sa diyang gipadala sila sa Dios, balik-balik. Sila wala giayo pagtratar o gipatay. Ila pagani nga gilansang sa krus ang bugtong anak sa Dios. Ang mao mismo ang mianhi aron sa pagluwas kanila. Busa nasuko ang hari. Iyang gilaglag ang mga mamumuno o gisunog ang ilang syudad. Walay mas dako nga sala kaysa pagsalikway sa imbitasyon sa Dios sa iyang kumbira. Dili lang kana, kundili nagbuhat pagani sila og dautan o gipatay ang mga alagad sa Dios. Unsa kadako kadto nga sala? Mateo 22:7. Apan ang hari nasuko o gipadtuan niya sa iyang mga sundalo o gipalaglag niya kadtong mga mamumuno o gipasunog ang mga lungsod nila. Ug nag-ingon siya mga ulipon sa pagkamatuod ang kasal nahikay na apan ang mga dinapit dili makatakos. Apan ang mga dinapit dili takos. Atong basahon ang Lucas 14. Atong ablihan sa Lucas 14. Lucas 14:16 paingon sa 19. Verse 16. Apan siya miingon kaniya, may usa ka tawo nga nagbuhat og usa ka dakong panihapon, ug nagdapit siya og daghang mga tawo. O gisugo niya ang iyang ulipon sa takna sa ating panihapon sa pag-ingon kanila nga mga gidapit, umari kamo, kay ang tanang mga butang naandam na. Og silang tanan sa tingob misugod sa pagpamalibad. Ang nauna miingon kaniya, nakapalit ako og usa ka lunang yuta o kinahanglan moadto ako sa pagtan-aw. Nagapangaliw po ako nga imo akong pabalibaron. Ug ang usa miingon, nakapalit ako og 5 ka pares nga mga baka. Ug moadto ako sa pagsulay kanila. Gipangaliyo po ko kanimo nga imo akong pabalibaron. Ang usa miingon, nipalit kog usa ka uma. Kung iyang gipalit ang uma, iya kini. Kinsay mokuha sa maong uma gikan kaniya. Kinahanglan ko nga moadto og tan-awon kini. Pwede ba kini ang hinungdan? Ang uma mao ang kalibutan. Kini mao ang mga tawo nga nagunahuna lamang sa kalibutanong mga butang. Mga tawo nga walay interes sa mga buhat sa Dios o sa mga panalangin nga gihatag sa Dios. Ang ilang mga mata tin-aw lamang sa makita. Unod nun o material nga mga butang niining kalibutan na.
Atong basahon pag-usab ang Lucas 14. Miingon ang usa pa, nipalit ako og 5 ka pares nga bakang lalaki, ug ako moadto sa pagsulay kanila. Gihangyo ko ikaw nga pasayloon ako. Ang 5 ka baka nga magkauban, usa ka parisan sa mga baka. Tungod yang parisan, 2 ka baka alang sa usa ka pamilya nga mag-uuma. Kini nga tawo dato kayo. Pero maingon siya, sulayan nako ang 5 ka kauban nga baka. Unsa man ang angay sulayan? Nagbuhat ra siya og walay pulos nga pasangil. Sa Lucas 14:20, ang usa miingon, nangasawa ako ug busa dili ako makaadto. Ako nangasawa ug dili ako makaadto. Kini tinuod nga mahimo. Ingon siya nga minyo siya o kinahanglan siya maglipay isip bagong kasal mao nga dili siya makaadto. Murag makatuo apan dili kini rason aron balibaran ang panihapon sa hari. Nagpasabot lang kini nga wala gyud nila gihatagan og bili ang kumbira sa hari. Wala kini nila tagaig bili. Lucas 14 verse 21. Og ang ulipon mipauli og misugilon sa iyang agalon niini mga butanga. Unya ang pangulo sa panimalay sanglit na suko miingon siyang ulipon, lumakaw ka gilayon sa mga kadalanan ug mga agianan sa lungsod ug dadangan ni ang mga kabus ug ang mga bakol ug ang mga buta ug ang mga piang. Ang mga tao nga nagdumili sa espirituhanong panihapon nga giandam sa Ginoo alang sa mga kalipay sa unod, tungod kay nagunahuna lang sila sa mga kalibutanong butang o nangita sa mga kalipay sa unod. Wala sila interes sa walay katapusang panihapon sa Ginoo. Ang panihapon nga giandam sa hari usa ka pananglitan sa panihapon nga giandam sa Ginoo. Ang panihapon nga giandam sa Ginoo dili sama sa mga kalihukan sa mga kalibutanong tao nga matapos lang sa pipila ka oras. Sa mga kalibutanong kalihukan, sunod lang sa pipila ka oras sila magkaon og inom, malipay ug mag-awit. Unya kung matapos na ang oras, wala na'y nahabilin. Dili ba? Ang kumbira nga giandam sa Ginoo para sa tanang tao dili matapos human sa usa ka mubo nga panahon sa kalipay sama sa mga butang sa kalibutan. Kini nga kumbira magpadayon dili lang samtang anaa kita sa kalibutan, apan hangtod sa walay katapusang langit pagkahuman sa atong kamatayon. Ang kalipay mao ang kahulugan sa panihapon. Sa Proverbs 15:15 giingon na, ang tanang mga adlaw sa mga sinakit mga kadaot man, apan kadtong adunay malipayong kasing-kasing may kumbira sa kanunay. Ang tao nga naluwas, dili lang kaluwasan ang nadawat niya, apan kanunay usab siya malipayon samtang nagkinabuhi sa kalibutan. Sa usa ka himno, giingon, "Oh happy day that fixed my choice." Unsa ka katingalahan ang inyong gibati sa dihang una ninyo nasabtan ang ebanghelyo? Dili gyud nako makalimtan ang unang higayon nga nasabtan nako ang ebanghelyo niadtong 1962. Bisan pa man nga paningkamutan nako una-unaon ang mga detalye, dili gyud nako hingpit nga matiman-an tanan. Apan ang kalipay o katingalahan nga akong nabati sa higayon nga naluwas ko dili masukod sa mga pulong. Dili kini ikatandi sa bisan unsang butang sa kalibutan. Dili lang kini nahitabo sa usa ka higayon, nagpadayon kini hangtod karon. O happy day
that fix my choice. Sakto kini nga akong mahinumduman ang panahon nga ako naluwas. Dili lang sa kani nga panahon ako malipayon. Bisan pa sa daghang kalisod ug kasakit nga akong nasinati, samtang nagkinabuhi dinis kalibutan, ang kalipay nga kana dili gyud mawala. Kana nga kalipay magapadayon hangtod sa kahangturan sa langit. Busa, ang mga tawo niining kalibutana, walay tinuod nga pahulay og kalipay tungod kay sila anaa sa sala o kasinatian sa tanang matang sa kasakit o kakapoy. Ang hinungdan niini mao nga ang ilang kalag nawala sa atubangan sa Dios. Kung ang ilang kalag nasaag sa atubangan sa Dios o nawala sa atubangan sa Dios, unsa may ilang mahimong kalipay? Ang ilang kalipay dili tinuod nga kalipay dinhi sa kalibutan. Sa Proverbs 14:13, bisan diha sa pagkatawa ang kasing-kasing magamasulubon ug ang katapusan sa kalipay mao ang kagul-anan. Sama sa panultihon nga mukatawa og ha ha ha. Bisan pa dunay utang o sa kalibo ka dolyar, ang mga tawo sa kalibutan murag malipayon o nalipay. Apan sa kahiladman sa ilang kalag o sa sulod sa ilang kalag adunay kasakit. Gusto sa Dios nga hatagan ka og tinuod nga kalipay alang sa imong kalag. Walay katapusang paglaom. O ang panulundon sa gingharian sa langit. Ang walay katapusang panulundon gikan sa Dios. Matthew 11:28 miingon, umari ka nako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan o papahulayon ko kamo. Ang mga tawo sa kalibutan nag-anto sa tanang matang sa kakapoy o kasakit. Sama sa kasakit sa lawas o kasakit sa kasing-kasing. Maingon si Jesus nga umari ka nako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan. O papahulayon ko kamo. Sa kalibutan karon, walay tinuod nga kapahulayan og kalipay. Apan maingon ang Ginoo nga ihatag niya kanato ang tinuod nga kapahulayan og kalipay. Gusto sa Dios nga hatagan ang matag usa o kinabuhi nga walay katapusan. Gusto sa Dios nga hatagan ang matag usa o kinabuhi nga walay katapusan. Tinuod nga kalipay, walay katapusang paglaom o ang panulundon sa gingharian sa langit. Sa Juan 7 verse 37, kung adunay tawo nga giuhaw, umari ka nako og uminom. Sa verse 38, ang mutuo ka nako sumala sa giingon sa kasulatan, gikan sa sulod niya muagay ang mga sapa sa tubig nga buhi. Verse 39, apan niini nagasulti siya mahitungod sa espiritu nga pagadawaton ni adtong mga mituo kaniya. Ang mga tawo sa kalibutan dili tungod sa walay tubig nga nauhaw, ug dili tungod sa walay pagkaon nga gigutom. Apan sila adunay kauhaw sa ilang kasing-kasing. Unsao man sila pag kahimuot kung ang ilang kalag napalayo sa Dios ug nawala. Nagsulay sila nga kalimtan ang mga kabalaka o kasakit sa ilang kasing-kasing pinagi sa kalipay sa kalibutan. Apan malimtan bagyod nila. Nagkanta sila, nagsaya o naglingaw-lingaw aron pukaon ang ilang pagbati. Apan pagkahuman sa kalipay, ila usab mabati ang kakulang. John 7:37, kung adunay tawo nga giuhaw, umari ka nako og uminom. Verse 38, ang mutuo kanako sumala sa giingon sa kasulatan, gikan sa sulod niya muagay ang mga sapa sa tubig nga buhi. Ang suba sa tubig nga buhi mupadayon sa pag-agas gikan sa iyang kasing-kasing. John 4:14 nagaingon, apan bisan kinsa nga moinom sa tubig nga akong igahatag kaniya, dili na gyud pag-auhon siya. Apan ang tubig nga akong igahatag kaniya mahimo diha kaniya nga tuburan sa tubig nga makatubod ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini nagpasabot sa tinuod nga katagbawan sa kalag.
Kung adunay tinuod nga kapahulayan og kalipay sa kasing-kasing, kini ang ilhanan nga ang usa ka tawo mosulod sa walay katapusang langit. Ug sa Isaias 55 verse 1, sa verse 1, O ang tagsatagsa nga giuhaw, ginauhaw, umari kamo sa mga tubig, ug siya nga walay salapi, umari kamo, pumalit og kumaon. O umari kamo, palit og vino ug gatas sa walay salapi, og sa walay bili. Kini gihatag nga libre. Isaias 55 verse 3, Ikiling ang imong igdulungog ug umari kanako. Patalinghog ug ang imong kalag mabuhi. Kung inyong madungog ang pulong ug masabtan kini, ang inyong mga kalag mabuhi. Ug makabaton kamo og tinuod nga walay katapusang kalinaw ug kalipay. Mao nga sa Buhat 16 o Gawa 16, si Apostol Pablo miadto sa Filipos aron magwali sa ebanghelyo. Ug samtang nagabuhat siya niini, siya gidakop, gihubuan o gibunalan, ang iyang tibok niyang lawas kay nihubag og sakit kaayo. Gibutangan sila og mga gapos o gisulod sa bilangguan. Sa pinakasulod gayod nga bahin sa bilangguan. Apan unsa bang gibuhat ni Pablo ug Silas netong gabi una? Nagilak ba sila sa hilabihan? Wala. Gisulti nga sila nagampo ug nag-awit og mga himno. May uyog ang pultahan sa bilangguan o nabukas, nahibulong ang nagbantay sa bilangguan. Ang magbalantay sa bilangguan, kinahanglan mamatay isip baylo kung adunay usa ka priso o binilanggo nga makagawas. Mao nga mikuha siya og espada ug hapit na niyang patyon iyang kaugalingon, apan mingon si Apostol Pablo, ayaw pagdagmali ang imong kaugalingon kay ani kami dinhi sa tanan. Sa Acts 16:28, sadyang misulod siya og mitanaw, ang mga gapos nga tangtang o ang mga pultahan sa bilangguan nablihan o nabukas. Apan ang tanan nahimong okera. Sadyang si Pablo ug Silas nag-awit og mga awit sa pagdaig, nadungog kini sa uban nga mga binilanggo o priso, lakip na ang magbalantay sa bilangguan. Unsa kini? Gikulata nagkadto mga tawhana og hapit nang mamatay. Pero karon nag-awit pa sila og mga himno. Dili na madugay ang kalipay sa kalibutan mawala ra. Apan ang mga taong giimbitar sa panihapon sa Dios, ang ilang kalipay dili lang kutob dinhi sa kalibutan, kundi hangtod sa kahangturan sa langit. Ang kalipay sa kasing-kasing magapadayon hangtod sa walay katapusan sa langit. Busa, ang mga nakauban sa panihapon sa Ginoo, ang ilang kapalaran na bag-o samtang buhi pa sila dinhi sa yuta. Na bag-o ang ilang kaugmaon. Busa, unang gipadala sa Dios ang iyang mga propeta ngadto sa Israel, apan matud pa sa Jeremias 25 verse 4, ug si Jehovah nagapadala kaninyo sa tanang mga alagad, ang mga manalagna, nga mingbangon pagsayo o nagpadala kanila. Apan kamo wala man nagpatalinghog, ni managpakiling kamo sa inyo mga idulungog sa pagpamati. Balik-balik ang ipadala sa Dios sa iyang mga propeta may tungod sa unsa man ang ilang gipadayag. Apan aron maluwas ang ilang mga kalag, ipadala ang Kristo sumala sa saad sa Dios. Apan ni managpakiling kamo sa inyong mga idulungog sa pagpamati. Isalikway nila ang imbitasyon sa Dios, sama sa atong nakita ganina sa Lucas 14. O kang hinungdan sa ilang pagsalikway kay dili matarong. Maingon ang usa, nakapalit ako og usa ka lunang yuta. Kung nakapalit ka man og yuta, pwede raman animo biyaan. Kinsa bay mo kuha ni ana? Ug ang usa maingon, nakapalit ako og 5 ka pares nga mga baka, ug moadto ako sa pagsulay kanila. Gipangaliw po ko kanimo nga imo akong pabalibaron.
Sa unang Juan 2:12 paingon sa 17, klaro kayo, dili ninyo higugmaon ang kalibutan, bisan ang mga butang nga anaa sa kalibutan. Unang Juan 2:15, kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, dili iya sa amahan, kundili iya sa kalibutan. Ang mga nindot nga butang sa kalibutan sama sa litag nga gihimo sa demonyo. Imbis yang usa ka kalag mangita sa Dios, maguol, nauhaw o mangita og kaluwasan, iyang hatagan kini og kalipay gikan sa ubang butang. Ingon ani ang demonyo, si Satanas. Mga igsuon, nakadungog naman mo kabahin sa Faust ni Goethe. Gibasa nako kini nga libro kay naglibog ko kung unsa bagyod nga klase nga tao siya. Komplikado og taas kini. Pero gipaningkamutan nako nga mahuman aron masayran nako kung unsa gyud ang tumong niini. Aron pasayonon, adunay usa ka eskolar nga ang ngalan kay Faust. Og si Lucifer ang demonyo. Miabot og miingon. Og miingon siya, miabot siya og miingon, Sir, imong gilain ang tibok nimong kinabuhi sa kasakit. Sige ka pangita og kahibalo apan wala nimo masinati ang kalipay sa kinabuhi. Kaluoy nimo. Tigulang na ka, o karon unsa po may buhaton nimo? Apan kung maminaw ka kanako, ihatag nako nimo ang tanang butang nga ginahandong sa mga tao sa kalibutan. Himuon ta kang batan-on pag-usab, kusgan o tagaan ti ka o dungog, gahom o tanang bahandi nga gusto nimo. Ang baylo lang, kung mamatay ka na, ihatag nimo nako ang imong kalag. Mao kini ang gisulti niya kang Faust. Ug sa iyang pagkabuang, may perma siya sa kasabutan. Diha-diha, nibata siya pag-usab nga napuno sa kusog o kabatan-unan. Aduna siya babae nga gihugma, apan minyo na kini og taas ang posisyon sa katilingban. Mao nga gipatay sa demonyo ang lalaki o gihatag ang babae kang Faust. Dayon, gihatagan usab sa demonyo si Faust o gahom nga makahimo og salapi. Pinaagi sa paghimo og bulawan og salapi. Nag-enjoy si Faust sa tanang butang, ang bahandi, kasikatan o gahom nga iyang gusto. Ug walay kulang sa iyang kinabuhi. Apan adunay usa lang ka kondisyon. Sa wala pa siya mamatay, kinahanglan nga iyang ihatag ang iyang kalag sa demonyo. Ang angay natong hunaw-naon, dinhi mao nga ang yawa miingon nga ihatag ko kanimo ang tanan dinhi sa kalibutan. Ayaw na ang imong kalag, ihatag lang kanako kung mamatay ka, kini usag yun kanindot nga litag nga gibutang ni Satanas. Kung masakpan ka niini, sigurado nga nahumana. Si Goethe Faust usa ka German. Pag-adto nako sa Germany, mibisita ko sa iyang balay. Daghan siya nasulat, pero si Faust ang iyang katapusang obra maestra. Pagduaw nako sa iyang balay, nakita nako ang hulagway sa iyang asawa o hulagway sa iyang hinigugma. Nagunaw na ko kung unsa ang gipasabot niini. Apan ingon o ang sulod ni Faust sama sa iyang personal nga monologo. Nagkinabuhi siya sa iyang gusto apan sa katapusan,
Naibawa niya nga nahulog siya sa limbong sayawa. Murag gusto sab niyang muikyas gikan niini. Sumala sa unang Juan 2:17, ug ang kalibutan nagaagi ug ang mga kailibgon niini apan ang nagabuhat sa kabubuton sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Ang bahandi, himaya, kabantog ug gahom sa kalibutan kining tanan mahanaw. Mura sila damgo sa usa ka gabii. Apan kini nag-ingon, apan ang nagabuhat sa kabubuton sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Unang Juan 2:17. Unsa ba ang kabubuton sa Dios? Giingon sa Juan 6:40, kay kini mo ang kabubuton sa kong amahan nga ang tasatagsa nga makakita sa anak ug motuo kaniya may kinabuhi nga walay katapusan ug pagabanhawon ko siya sa katapusan nga adlaw. Dili kabubuton sa amahan ang paghatag kanato og maayong mga butang dinhi sa kalibutan. Apan aron mahatagan kita og kinabuhing dayon ug paglaom nga makasulod sa gingharian sa Dios. Ang mga butang sa kalibutan dali nga mawala. Kana sama sa usa ka damgo sa usa ka gabi, bisan kung makuha nimo kini, unsa ang kayuhan? Ang kabubuton sa Dios mao kita makabaton sa kinabuhing dayon. Apan ang mga tawo nangita lamang sa mga butang nga ilang makita. Unsa ang pisikal ug material? Sa ilang pagpangita niini, ilang gisalikway ang pangandam sa Dios, wang kumbira sa Dios. Bisan tuod ang Dios naghalad sa iyang bugtong anak nga namatay ug nabanhaw pag-usab aron sa paghatag sa grasya sa kaluwasan, apan ang mga tao wala magtagad niini. Kung atong isalikway ang imbitasyon sa Dios, malaot kita bisan samtang buhi pa kita nining kalibutana. Ug human sa kahangturan, kita malaot ngadto sa impierno. Dili ba? Dili nato pasagdan ang kinabuhing dayon ug ang paglaom sa langit nga gihatag sa Dios. Tungod lang sa temporaryo nga kalipay sa unod dinhi sa kalibutan. Mao nga giingon sa Hebrehanon o Hebreo chapter 2 verse 3, unsaon ta sa paglikay kung talikdan ta ang ingon nga pagkadako nga kaluwasan? Dako kaayo nga kaluwasan. Nganong gitawag man ang kaluwasan nga dako kaayo? Si Jesus mao ang bugtong anak sa Dios, nga katumbas sa Dios, nga kapareho sa Dios, siya ang magbubuhat. Apan siya gipadala ingon nga usa ka tawo og mipas-an sa sala sa kalibutan diha sa iyang lawas. Dako kini nga grasya. Unsay pasabot sa pagpasagad sa dakong grasya? Nagpasabot kini nga dili motuo sa kaluwasan ug isipon kini nga walay pulos nga butang. Nganuman, tungod kay ang mga tawo nangupot sa walay pulos nga mga butang sa kalibutan ug nagkinabuhi alang niini. Unsaon ta sa paglikay kung talikdan ta ingon nga pagkadako nga kaluwasan? Sa ato pa, unsaon man nato paglingkawas sa hukom sa Dios kung atong pasagdan ang dakong kaluwasan. Ang mga tao dili moadto sa impierno tungod sa ilang daghang mga sala. Bisan kung sila magkinabuhi nga matarong, sila magatubang sa paghukom kung sila magpasagad sa grasya. Sa Lucas 12 verse 18, atong nakatunan ang mahitungod sa dato nga buang-buang ug siya miingon. Ug magaingon ako sa akong kalag aduna kay daghang mga bahandi nga gitagana lang sa daghang mga tuig, pamahulay ka, kumaon ka, uminom ug maglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, buang-buang ka, karong gabi pagakuhaon kanimo ang imong kinabuhi ug ang mga butang nga imong gitagana kang kinsa naman sila. Sila mao ang mga dili luwas apan nagpuyo niining kalibutana sa mubo nga panahon nga
Nagunahuna nga sila makapahulay, makakaon, makainom, o magsadya tungod kay daghan ang ilang giandam alang sa taas nga panahon. Sila nalingla sa mga bakak sa yawa. Lucas 16 verse 19, may usa pa ka dato nga tao. Karon may usa ka taong dato o siya nagasapot sa purpura o sa lino nga manipis. Nga nagapuyo sa kalipay o sa kaanyag sa adlaw-adlaw, apan asa siya miadto human siya mamatay, siya miadto sa impyerno o nag-antos sa kalayo. Sa Job 21:13, ang ilang mga adlaw, ilang pagagawion sa pagkaadunahan ug sa usa ka pagpilok, sila mangadto sa Sheol. Ang pagkinabuhi nga hamugaway sa yuta o unya mamatay aron lang moadto sa impyerno, kalampusan ba kini? Kini ba usa ka butang nga gitinguha? Kadtong mosalikway sa imbitasyon sa Dios, magbasol niini hangtod sa kahangturan. Ang katawhan sa Israel may unang midawat sa imbitasyon sa Dios apan ilang gilutos ug gipatay ang mga propeta. Sa pag-abot ni Jesus, unsa ilang gibuhat? Ilang gilutos ug gipatay siya ug ang mga apostoles. Dili lang nila gisalikway ang imbitasyon sa Dios para sa pista, apan gipatay usab nila ang Kristo nga gipadala sa Dios ug ilang gilutos ang iyang mga mensahero. Unsa ang resulta? Tungod sa sala, niadtong AD 70, gisunog o giguba ni General Titus sa Roma ang templo sa Jerusalem ug unya gipatibulaag ang mga Hudyo sa tibuok kalibutan ug sulod sa halos 2,000 ka tuig. Gipamatay sila o gibunalan pag-ayo bisan asa sila moadto. Nganuman, tungod sa sala sa pagsalikway kang Kristo. Kini nagtudlo kanato nga kun ang mga tawo mosalikway sa pag-imbitar sa Dios sa panihapon o musukol kaniya, ang iyang kasuko o walay katapusan niya paghukom mosunod. Daghan pa ang isulti, daghan pa unta kong isulti apan kinahanglan akong ipadayon ang oras. Karon ang umaabot nga summer retreat o Bible seminar mao ang imbitasyon sa Dios. Nibalaan ba nimo kini? Busa kinahanglan natong imbitahon ang daghang mga tao. Ipangandaman pag-ayo ang retreat center aron dili na mahasol ang mga bag-ong mga bot. Nagtrabaho usab kita sa pagpalapad sa mga dormitoryo. Ang mga kaigsuonan nga naluwas kaniadto tinabangay sa pagtabang niadtong wala pa makasabot sa kaluwasan. Mao nga atong gibuhat kini. Busa, ang panahon sa katapusan, mauna karon. Diin ang ebanghelyo, gisangyaw na hangtod sa kinatumyan sa yuta. Sa Jerusalem, sa Judea ug sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Ang Korea nahimutang sa sidlakang bahin sa kalibutan. Sa diyang miadto ko sa Japan aron sa pagsangyaw, giingnan nako sila ang Japan may usa ka dapit sa kinatumyan sa kalibutan. Kung ang ebanghelyo may moaktibo dinhi, ang panahon sa pagsangyaw sa ebanghelyo mahumana. Siguradong nagkinabuhi na kita sa katapusan nga panahon. Gikan sa daghang mga tao sa kalibutan, kita ang unang naluwas. Karon, nagpuyo kita nga bulag sa kalibutan, sulod sa simbahan din ang Dios nagabuhat kanato. Nagtinabangay kita sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa nawala nga mga kalag nga wala pa maluwas.
Unsa ka importante ang pagtinabangay o pagpaambit? Kini ang katuyuan sa atong kinabuhi dinhi sa yuta. Dili ba kini usa ka dakong sugo nga gihatag sa Dios kanato? Mao nga naata, dili ako mamatay kundili mabuhi ako ug igapahayag ko ang mga buhat ni Jehova. Umari kamo og paminaw kamo nga nahadlok sa Dios ug igapahayag ko ang iyang gibuhat alang sa akong kalag. Naibal-an nato pag-ayo kung unsa ang nahimo sa Dios alang sa atong kalag. Kinahanglan natong ipaambit kini aron ang mga dili magtotoo makasabot og maluwas. Niining summer retreat, magtinabangay usab kita o magiusa sa pagsangyaw sa ebanghelyo aron daghang mga kalag nga nawala ang maluwas. Kini ang akong kinasingkasing nga pagampo. Magampo na ta. Amahan namo nga Dios, nga balaan og maluluy-on o nahigugma kanamo. Salamat Ginoo sa pagluwas kanamo, una gikan sa panon sa katawhan sa kalibutan, sa katapusan sa panahon nga imong gilain. Salamat sa paglain kanamo isip mga balaan o pagtugot kanamo sa pag-alagad kanimo sa church, din ikaw nagpadayon sa pagtrabaho o paglihok. Din kami nagpuyo nga gigiyahan sa imong pulong o sa balang espiritu. Sa summer retreat nga hapit na magsugod, palihog, hiusaon hiusaon namo sa pagampo o panag-uban aron pinaagi kanamo daghang mga kalag nga wala pa maluwas ang madala sa imong atubangan og maluwas. Among gitugyan ang tanan sa imong maluluy-ong mga kamot. Tabangi kami alang sa imong maayong kabubuton o liguna kami aron matuman namo ang buluhaton nga imong gitugyan dinhi kanamo. Kini ang among pagampo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.